Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Viva Pit Señor! Maigsuon, maayong piyesta kaninyong tanan. Uban sa daghang deboto sa Señor Santo Niño, simbahon og pasalamatan ta ang batang Jesus, ang tinugdan sa tinuod nga kalinaw, ug nagauban kanato kanunay sa atong panaw sa kinabuhi sa pagkabalaan. Apan sa dili pa kita magsugod sa atong santos nga kasaulogan, gidapit ko kamo sa pag-ampo alang sa kanonisasyon sa Halangdon Teofilo Kamomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, karong adlaw usab gihandom sa simbahan ang misyon alang sa mga kabataan sa tibuok kalibutan. Mao nga giawhag ang mga ginikanan sa pagmatuto sa ilang mga anak alang sa aktibo nga interes sa misyon. Pinaagi sa pag-ampo, mga buhat sa kaluoy ug paghalad sa mga sakripisyo. Gisugdan usab nato karon nga Domingo ang simana sa pag-ampo alang sa kahiusahan sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan isip tubag sa pangandoy ni Kristo nga maghiusang unta ang tanan niyang magtotoo. Nining bahina atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kakatuyuan o kining mosunod nga mga pangamoyo.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, ato giselebrar karon ang Fiesta ni Santo Niño. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sama
magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhununta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaya nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, o sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapausanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neptali, apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlaka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao inig kating ani, ug ingon nga naglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garote sa nagkadaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat. Ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay natao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag malamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Ang pulong sa Ginoo. Tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Ang tanang katawhan sa kalibutan, nakakita sa kadaugan sa atong Diyos. Awitig bagong awit ang Ginoo, kay nagbuhat siyag katingalahan mga butang. Pinaagi sa iyang gahom ug balaang kusog, nakabot niyang kadaugan. Ang tanang katawhan sa kalibutan,
nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Gipahayag sa Ginoo ang iyang pagdaog. Gipailan niya sa kanasuran ang iyang makaluwas mga gahom. Gituman niya ang iyang mga saad sa katawhan sa Israel. Uban sa walay paglubad nga gugma ug pagkamaunong. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Daigang Ginoo dinuyugan sa mga alpa, pagtugtog sa huni diha sa mga alpa. Bulhutang mga trompeta ug mga budyong ug singgit sa kalipay at ubangan sa Ginoo ang atong hari. Ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pabuhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daanang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog kung nga mituo kamo sa Ginoong Hesus, ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong malamon ug magpadayag sa Dios kaninyo, aron makaila kamo kaniya. Naghangyo usab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan, aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niining gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna ang mga tinunan nangadto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Sa Hesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa tubangan nila ug mingon siya, hinumdumi kini, gawas kung mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa. Ug ang makadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matkunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Atong gi-celebrate karon ang ika 458 na Fiesta Señor de Santo Niño. March 16, 1521, gidala ni Ferdinand Magellan gikan sa Espanya padung diri sa Pilipinas ang imahe ni Señor Santo Niño. April 16, 1521, gibunyagan si Raha Humabon o ang iyang konsorte si Reyna Humamay, gitawag Carlos ug Juana. Apan isip gasa para sa Reyna, ang balaang bata gisimba sa mga sugbuanon. 40 years later, 1565, nakaplaga ng Santo Niño sa sulod sa usa ka kahon ni Juan Camus, usa ka sundalo nga nisulod sa usa ka payag nga nasunog. Usa nga gasa nga kutob karon kung asa nagtindog ang Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, mao na ang lugar kung asa nakaplagan ang Santo Niño. Karong tuiga, atong gi-celebrate pinagi ni Pope Francis ang Synod of Synodality. Ang tema sa kapestahan ni Señor Santo Niño mao ang Santo Niño, our source of peace in the walk of faith. Siya ang tuburan sa kalinaw sa atong pagpanaw kining atong pagtuo. Daghan kaayo ang mga milagro nga gistorya may tungod sa balaang bata. Minilyon ang mga deboto ni Santo Niño. Kada adlaw, libo ka mga tao ang muhawok sa iyang kapilya diha sa Basilica. O ang nakanindot kay ang mga balay nga Katolikanhon naaman mga imahin pod ni Santo Niño. Magkalain-lain ang pagdebosyon sa iyaha na ang santos nga misa, na ang pagsinulog, halad pasalamat, kita musayaw, daladalang kandila buwak para pagpasalamat sa Señor Santo Niño. O kining panahuna, 2023, una nga beses after sa COVID-19 nga kita mag-celebrate fully sa sinulog. Sa mga minilyon nga deboto ni Santo Niño, na ay magkalain-lain nga storya. Matag karon og unya, makadungog kita og milagro nga gihimo sa Santo Niño alang sa mga tao. Adoy mag-ingon nga naayo sila sa ilang sakit tungod sa panabang sa Dios nga bata. Gipatong kuno nila ang imahin sa Santo Niño diha sa parte sa ilang lawas nga nadaot ug naayo sila.
Adon na usay magingon nga ang Santo Niño mao ilang tigpanalipod panahon sa katalagman ug aksidente. Gipatubang kuno nila ang Santo Niño sa sunog ug kini mao'y nakapalong sa kalayo. Panahon sa dakong huwaw, adunay nagligo sa imahen sa Santo Niño ug dayon misugod kuno ang pag-ulan. Usa sa dakong grasya nga nadawat sa mga Filipino mao ang gasa sa Kristohanong pagtuo. Apan importante kaayo nga makita nato ang dakong kalainan sa tinuod nga pagtuo, genuine faith, ug sa patutuo, superstitious belief. Mga igsoon, kita mangutana karong adlaw, nakakaplag ba kitag milagro gikan ni Senyor Santo Niño? Nabatay istorya sa grasya nga ato dadadawat gikan kaniya. Naa daghan para sa atoa ug para sa atong pamilya. Importante nga gasa ni Senyor Santo Niño ang atong kinabuhi ug ang atong maayong panglawas. Si San Agustin nagsulti, duha lang kabutang ang atong paayuon kung kita magampo. Ang maayo nga kinabuhi dinhi sa yuta ug ang kinabuhi nga way katapusan sa sunod nga kalibutan. A good life on this earth and the life eternal in the next life. Mga igsuon, daghan tag madawat, daghan tag ipasalamat ni Santo Niño. Mao nga dilita kapuyon pagdasig sa iyang ngalan, ang ngalan ni Jesus. Ayaw kabalaka, kaway, walay pag-ampo nga makawang. Viva Pit Señor! Viva Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga nagtagana sa iyang gingharian alang sa mga bata ug sa mga sama kanila. Sa matag pangamuyo kita moingon, Senyor Santo Niño, kaluy kami. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang tibuok simbahan ug ang mga nang pangulo niini maghatag unta og igong pagiya sa mga ginikanan aron ilang maumol ang ilang mga kabataan diha sa kinabuhi sa pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan makaangkon untag kinaiya sama sa mga bata nga maglikay sa kagubot ug mahigugmaon sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga kabataan nga nahimong biktima sa kahakog sa tao makalingkawas na sa mga kamot nga mapahimuslanon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halandon
Teofilo Kamumot ug si Blessed James Alberiuni, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga nabiktima sa nagkalaing-laing kalamidad, dili unta mawad-an sa paglaom sa Señor Santo Niño, nga kanunay nagauban kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga nangamatay, labi na si Pope Emeritus Benedict XVI, pinaagi sa atong makanunayon o mapaobsanong pag-ampo, makatagamtam sa kalinaw didto sa langit nung ginharian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Uban sa masaligon nga pagtuo, mga liupo kita karon kang Ninyo Hesus, nga unta masumpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Magampo kita sa Ginoo, Señor Santo Niño, kaluoy kami. Langit nung amahan, himuha kaming mahisama sa mga gagmayang bata, nga ngayan sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo, ang Santo Niño nga among Ginoo. Amen. Amen. Thanks to your goodness this morning.
mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamo, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa gibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasululog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa ka namo. Himua nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit kini among gipangayo pinaagi ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Angay ug matarong, santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tawo uban kanamo ug ang tawo nahibalik pakigkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kalaot sa tawo mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tawo. Kining kahiusa nga katingalahan tali sa Dios ug sa tawo mo'y naguli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing walay katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuwas siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuat nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaungon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaangbid sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles. Ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton sa latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag ganha kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Maayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Likay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga laumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imong kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios sa among amahan, nining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño gianak ni Maria nga Birhen, mangitaunta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton.
Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong dakong dungog nga ang nangulo nining Santos nga Eucharistia, usa ka misyonero nga kasamtangan na destino sa Basilica de Santa Rita di Cascia, Italy, si Reverend Father Oswald Duran, OSA. Usa ka pari nga Agustino nga nagdumala sa Basilica Minore del Señor Santo Niño, inubanan ni Reverend Father Edmar Escobar, OSA, nga na destino sa Kolehiyo San Agustin, Binyan, Laguna. Ato sabda ko nga pasalamat sa Kanta Sugbo Choral, sa atong mga lectors ug technical crew. Maigsuon kining atong Santos nga misa atong nahatod kaninyo pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors. Ug padayon gihapon ang among pag-awhag kaninyo sa pagsuporta niining atong programa. Alang sa inyong donasyon, palihog, ideposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat. Viva Pit Señor! Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dalhan ninyo ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Amen.